Ay guys, magluto ng botanik para paniod to guys, no? Kay alas 10 na kaping ting paniod to na, no? Luto kag paniod to guys para marigi na itong mga sakop guys, wapa ka mata. Wapa ng mata, hindi mata nila, luto ng pan guys para paniod to. Diretso na paniod to guys. Walay pamahaw. Dulo din karne guys ha. Siguro didi kay guni putin ano guys, gamay na lang tubil. Kurutin tubil ron na di gini maluto na yun. Sudah niluto guys. Init, init. Init, init.
Ito ang tawag guys ha. Kung kita maluto guys.